Sa atong pagluto og adobong baboy mga goy, kinahanglan gyud natay lamas. So ang akong lamas dinha ahos ug bombay lamang. Ug ako nang gihiwa-hiwa goy kay mo nay pangpanindot sa imong niluto. Ug labaw sa tanan goy nagyutay karni nga baboy ug ato na nang hiwa-hiwaon goy. By the way goy, ako na din na siyang gihugasan before na ako gihiwa. Ug human goy mo niyang lamas ug atong ibutang ang mantika. Pagkahuman sa mantika goy, tawtawra na nimo isunod ang ahos. Pagkahuman sa ahos goy, ato nang halo-haloon ug isunod na nimo pagbutang goy ang mong gitawag nga bombay. Kay mao gyud na siya ang pangpalami ug pampaibog sa imong silingan nga makabaho silag makanahuna nga lami gyud tag sudan mga goy no. So karon goy, paghuman nimo halo-halo ni ana, imo nang ibutang ang karni nga baboy ug hinahinayon nimo pagbutang goy. Paghuman atong haluon ug ato nang butangan diretso og tubig nga gamay ug paghuman na goy, atong butangan og tuyo para mo pula-pula ang atong adobo ug ato nang haluan mga goy. Kay importante ang paghalo ug tad na goy, ato nang butangan og tubig kay kuwang ra ug paghuman butangan na nato og taud og paminta mga goy. Ug mao gyud na siyang pangpalami sa adobo nga baboy. Ug paghuman goy, ato gyud nang taud-tauran. So muna atong takban ug mananigoy ug human na gitimplahan og mga onami. Salamat.